Jumandong ang mi-viral over the weekend. Kato ganing post sa Facebook page ni President Bongbong Marcos nga naa sila rally sa Iloilo, naka-red sila tanan. Kabalo ka unsa ang ilahang giatangan sa netizens didto, ang laugh reaction ra Jumandong sa maong photo. Imbes nga mag-heart, di ba? Ano man na rally campaign. Ang pinakadaghan didto reaction sa photo ni PBBM ni atong uploaded ni atong February 14, kabalo ka unsa? Laugh reaction ra Jumandong. Ingon ani. Grabe, no? Oo. So, sa ato paday, kung majority ang kanang sa emoji, no? Yes, Ay, emoji. emoji. Reaction. Love emoji. Abot ipasabot ana day. Murag sayop ang surbi. Nga Ano nang sayo ba? sayop ang surbi nga usas mga kanana nga kuan karon taas-taas gihapon ang kuan bitaw satisfaction rating sa mga Pilipino ngadtong PBBM kay diya pa lang daan siyang kaugalingon Laugh nga naman. Facebook account ba niya, no? Yes. Yan pa ng kaugaling Facebook page, account. official Facebook page. Ikatawan sa mga Pilipino. Yes, oo. Natoy una nga nag-react din si Mayor Sebastian Napod Duterte. Nag-care sa Radyo Mandong. Kablo kung siyang caption sa dihang iyahan ning gi-share. Ihag na lang taka Bongbong Marcos kay gikatawan kanila. I-send ras GCash akong bayad. Grabe naman po na. Ayaw po Mayor Baste. Lain na po ni mo Mayor oy. Sige daw, Radyo Mandong. Ngano na kayo mangkangalain? Bugal-bugal man ang imo. Bugal-bugal din niya, ha? Hag kunuhay. Hag mura kunuhay og nagpakita kasi mong pag-care ngadto kang President Bongbong Marcos kay gikataw-an sa mga netizen sa iya bang kaugalingong Facebook account niya. Imong ihag unya pakapinan pa nimo og ihatag na lang sa sa to. Isend ra sa akong Isend na lang sa GCash. GCash. Grabe bugal-bugal. Nag-care na lang gani siya kay daghan na kay laugh reaction Radyo Mando ang katong photo. Sobraan dili yung taing ana. Unsa man dapat? Dili yung taing ana nga klase nga matang sa kanabitang status niya dito. Yes. Dili nga bugal-bugal man na imo Mayor Baste. Ayaw pag yung ana. Dili ko sugot ana dili gyud mo sugot. Tarunga prangkahe. Ingna dito nga Diretso. ayaw na lang patuga-tuga kay ang katawhan Pilipinhon wa lagi ganahin nimo.